Kan, bajiha. Uy, asa na mabuto ng lakaw? Ay, tas gelatin. Turo ko, kay bawa ni ka sa Queenie ba? Gelatin! Kakita kang Queenie? Ha? Okay, bawya. Uy, di rin naman ko naglingkod-lingkod. Imposible buwa kita nga. Naabdan mo kadlaw ng Marites. Saba ka diya. Uy, grabe po ng kadlaon. Chika-chika ramang gudming ko ini. Na, asa mo itong bajiha to. Kabo mang lakaw na me. Aw, bawya. Basta kay ganina. Are rami nag-istorya. O, nara mo din lang sa storya, di. Asa mo itong bajiha? Sige tayo ako sa itong pagkitaon. Asa mo din ang baji. Pre! Asa mo ka na po ka dire, pre. Manguha na po ka manok. Ay, mangawat og manok ka. Nakakargali ko yung mangawat og manok. Pre, ang nakaila ni mo nga Mr. Lim sa una. Nagbag-o na. Awa karon. Wartahan na. Kuyawan, mo pre. Glasgow na kayo. Sina kayo na. Ayaw, sorry, sige. Magalas. Kuyawa, sinsa na ikaw, pre, no? Siyempre, Mr. Lim good ni. Pero lain pa sa ato, pre. Oh. Kapantay ka ni Queenie, pre. Si Queen eh? Unsa mo na, pre? Ay, mag-kiss ka. Say mo kay si Queen eh. Kaya mong ipangita to araw. Galas, gaw ni Kat-Kat na padog lubi. Na, sa ingunaan ng sitwasyon na pre murag. Dako na mo ka magasto ba? Paano yan? Ato na dito. Pre, mados ako. Paano to? Paano yan? Kung sino nga car. Saan ka diha? Queenie na, o ba kay mataga ka? Ano na sa kasaka man ng taon ka diha? O sa minasud sa imong utok? Magpapalit ko ni mo kinadakan nga rep kay og mangluod ko sunod adto na pug kumusod. Sos, papalit ako ng rep kay bawda ko patagas to sa balay. Naunsa man ka? Napamantay rep dito nga gamay. Di ko ganahan datong rep nga gamay kay gamay ray masud. Napalit-palit ang rep. Unya, kabaw perting nang mahala. Sige, baba na da, kapalit ang tawag rep. Hoy, day dapat ref ray paliton dapat na poy aircon kay iga nga tong kwarto. Mukha pa rin mo, Queenie. Ay, kaya ako lang na ibaligya hombre para makapalitan na. Ay sige, ay sa nakoy nakalimtan. Magpalit po tawag TV kay watay TV sa kwarto. Mukha, ginin mo ba? Mukha, sige na, naog na. Ano mo ba, Jiha ka? Ay, may kaniwa na ba? Huwag lubi ba? Kapirtira pa rin mo mukha ta. Taas pa po ng lubi no isa kay katul. Kaning ba, Jiha ni? Ano na to sabi tumba mo ba ni kanre? Rep, uy, masih pati ka ba yan rin? Gina ba? Ganing ba, Jiha ba? Sige nga, di na masud na ta. Precious ka lang, layan dyan niya. Ay, sa agad, asa pa din nga rep yung mga pilihan? Kaya pamili na din yun. Hindi, kung iba ng armas ka pag tingog. Eh, gusto ko ka itong ref nga two-door ka ng maigo ko. Kaya nasaya na nga na ba? Tudol. Kami glasos ko ka na studiya. Mukha, oy. Hindi na, Jeffrey. Hala, ito ano ang ganahan mo? Asa ka na? Kaya mo ito. Mukha ni Nia. Kani? Sa manahan mo naman nagkabinit. Ay, sus, Jeffrey, yun ang dagang istorya diha. Palitan na rin yun, oh. Be, ablihan, be. Hala ka. Arang ninduta, Jun. Nindot ko na ang presyo. Sus, kaya na. Ano mo, Jeffrey, gani mo. Palitan na. Onya, tagpila man na. Great Samsung morning, sir. Kani sir, lindot kani nga rep na to, sir. Makakita niyo dito, sir. 20 years warranty on compressor. So digital inverter na po siya, sir. So tipid kani kuryente. At the same time, sir, pwede nimo ma-monitor ni through cellphone nimo, SmartThings. Download kag SmartThings sa imong cellphone. Ma-monitor nimo ang daily, weekly o monthly nga consumption sa kuryente ani. Kung makita nimo, sir, naka-space box na siya, sir. So daghan na kag masud ani. Tapos dagko kag mga butang diri sama sa 1.5 o mga Alfonso nga dagko. Oh, nindot lagi. Ako pa rin mo palito na ni mo. Nindot lagi, pag nindot ko presyo. Sus, kaya na ni mo. Ikaw, kay Jeffrey, ganino. Kagyan ba? Away mo nga lahas, oh. Sus, iprinda na kayo. Sa baba mo ba? Ay, ginababay rin na ba? Kaya madala na tos bay. Sige. Sige sir, amo na ng kwaon. Salamat, sir. Ah, Tara, ako dali na na. mapairan. Ay, sahan. Murag na pa'y kuwang. Unsa man? Ang aircon sa kwarto, wala ko ng palitan. Palitan sa kwarto mo yung Aircon. Di ko. Imo kong palitin pa nun. Ano ka? Natug ka? Grabe yan naman ka. Uy, di man ka maluoy. Ay, sus, Jeffrey, sige na, isig. Sab.
Magpalit lagi tag-aircon, han. Dapat magpalit tag-aircon karon. Tana, Kung saan po niya aircon? katong TCL nga stick type kato to ah. Sir, diesel sir. Brato na kayo ni sir. Tag 24,998 lang. 24,000. Ari ragot pa ba ko sa guru skill kay magpinta ko pila na tanong mabayro. Kapo dami eh. Pila to ganina? 43,000 plus 24. Hala. 67 kin akong mabayaran. Sus, kaya lagi na. Han, wa pa na niabot og 100k. Dali na. Dali na, bayad na ta. Halak ka. Tas TV, uy. Han, di ba nagpapatot ng TV? Magpalit po tag TV. Ato ra to ipaayo. Ano man to dok ba? Di ko, gusto ko brand new. Han 67 kin akong mabayaran di na makayahan. Grabe naman ka. Sige, di ka mapalit, kay mulubog ko dire. Kunya tagpila man ko ng TV. Ay, barato ra kayo sir. Tag 40 kira. Ha? Barato unya 40k ra. 63 plus 40k. 103k na. Sus, di na ka mabalakahan kay dagag freebies like soundbar, microwave, o bracket, o tulo na kabuk freebie din at agansi diha. Uy! Last na ni ha? Dali na. Ay, say! Ay, ano man? Napay isa! Oh, no! Water dispenser! Ikaw mo nakajugnaw itong water dispenser, di ka maubo, estetik mo ba, hindi mong water dispenser, hudawon. Ay, asa mo na na? Ay, sus, itong tag-2,000. Asa lagi? Kaning badji. Dali na. Asa mo na? Oo, kani. Nagpila man na. Ay, sus, 2,000 ra na, oh. What? Nag 12k, 103 plus 12k. 150 na kung mabayad. Kaya na nimo lagi. Sige na. Kapit na bitaw New Year. Nandiyan din ako magasto-gasto. New Year na. Last na ning hunat. Happy evening, sir. Welcome to Addison. Kung mo daw, mong card mo. Yes, sir. I need to pay. Nya, pila tran amount akong bayaran, ma'am? A total of 115,000, sir. 115 lagi.